Gihisgutan sa atong unang pagbasa nga dunay duha ka klase sa sala. Naay sala nga ikamatay, nasay sala nga dili ikamatay. Nya kon ang sala gani dili ikamatay, pwede natong iampo kanang maong makasasala, nya maluwas siya. Apan kon ang sala gani niya ikamatay gyud, matud pas unang pagbasa, dili na lang na nato iampo. Lingi ay mong tupad ingna unsa man ang saa nimo, ikamatay o dili ikamatay. Kanang wa mo lingi, mao nay dunay sala nga ikamatay. Ug unsa man ning mga sala nga ikamatay? Gitawag na nato sa atong doktrina og sala nga mortal. Mortal. Ug unsa man ang sala nga mortal? Kanang willful, kanang imo gyung gi uyunan og maayo, unya grave. Grabe. Pareha ng pagpatay. Nya giplanuhan gid nimo ang pagpatay. Na maghikog gyud ka. Ana, gaandam jud kag pisi, uban pa diha. Or imo gyud siyang pusilon, gaandam na kag armas, imo gyud siyang giatangan. Na kana, grave na, rape pananglitan, imo gyud giplanuhan nga atangan nimo siya, rape nimo siya. Nya patyon pag gyud kahuman kay giplano na gyud na nimo. Ah, ana, patay. Amot ka ng suyop, kanang suyop. Mortal na. Plano gyud ka, palit gyud ka dito, ana, tira gyud ka katulo, mangurakot gyud ka para makasuyop gyud ka, ana, ana, mortal siguro na, no? Ambot ka ng korupsyon sa flood control, sa PhilHealth, nga ila dyong giplanuhan, gi-insert gyud nila sa atong mga national budget, unya gilalis-lalisan kunuhay, pero ila gyung gipaso diha. Unsa ka na? Angayan pa ka na silang iampo? O mga matay na gina sila? Unsa man? Ah, ambot lang. Basta willful, nya grave, o niya makawagtang gyud sa atong connection sa Ginoo. Kana bang dili na gid ta maminaw sa Ginoo. Totally din agid ta mutuo niya. Di ba na may mga tao yun, anak, labi na ng mga asawa nga gibudhian sa bana, o niya muingon kaniya, pasaylo alang na, ha? Pasaylo? Anang ana-anang iyang gibuhat? Pasaylo? Mao man ay giingos Ginoo, kapituan kapito, ana, ang Ginoo papuy adire. May man to siya, Ginoo man to siya. Ako di man ko Ginoo. Kana mga inana, mao nay mga impernohonon. Kana bang totally i-deny gid niya ang Ginoo ba? Iyang anak gi-rape, gipatay. Ah, pasaylo lang na day kay makasa man gid ang tao. Sus, pasaylo bagod gusto na ko bitayo na jam. May na siya dito padunuton gid ang animal dako. Ana, maimpierno noon gana. Unsa? Maimpierno? Ako mo na impierno? Siya nag-rape, siya nagpatay sa kong anak, ako maimpierno ko, glagot ko niya. Unsa man ang Ginoo? Adik, sabot na ko. Ah, ana. Ana, mao na siya, makapaimpierno na. Lingay mong tupad inawa, kamuagig kasuko sa Ginoo. Oy, daghan kay nato nga mosupak gis Ginoo. Ana man gani ni text nako, ngano man padir nga gitugot mas Ginoo nga makabana kog ingon ani nako, oh, mao na nuon ni ron. Hasta ang iyang pagpamana o ang iyang pag-asawa gibasol ang Ginoo ngano kuno gitagaan siya banang ingon ana. Ako, wa man gani mi magbasol diri wa mi asawa. Unya sag di maminyo, Ginoo gyapoy basulod, nganong wa ko tagaig bana, nganong wa ko tagaig asawa, tiguang na lang ko, nagampo man gid unta ko, nganong wa ko tagae. Ay ayaw na lang ana. Mo na si San Juan nga magbubunyag, Modelo ni nato o practically ang tanang mga santos, modelo ni nato sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo para dili ta mamatay, para dili ta makasala og ikamatay. Og unsa may kinaiya ni Juan nga magbubunyag, ingon siya, niangkon gid siya, mapaubsanon siyang niangkon, "Dili ako maoy Mesiyas, dili ako maoy manluluwas." Kana lingiyay mong tupad, ing na dili man ka manluluwas, ing na ba na pwede ra gyud kag mamatay anytime. Ngay uban mahadlok yun mamatay. Pwede ra gyud kag mamatay, dili man kita maoy manluluwas. Kanang atong presidente si Bongbong Marcos o katubang former President Duterte or si Donald Trump ba nga iyang gi aresto, gi sa tawag na gi kidnap pa to, sa giatake ang Venezuela, gikuha ang ilang presidente tungod lang kay ni assume siya role nga mura siya manluluwas. Dili man ta manluluwas. Unsa man ta? Unsa may tawag nato nga mga tao? Luwasonon. Luwasonon ta, magtinabangay ta, magpaminaway ta, maginangkunay ta sa atong pagka huyang, sa atong pagkaluwasonon. Di ta magpakaaron ingnon nga kita mo'y tarong. Muna daghan kayong gasulti nga ang office of the president o ang iyang mga allies maoy hinungdan sa dagko kayong corruption karon. Unya di lang gyapon sila moangkon ana, di lang gyapon imbestigahan ang maong opisina, nagpakaaron ingno na sila nga sila'y manluluwas. Nya naa say tigdepensa nila, ilang spokesperson, pirmi yung ipasa ngadto sa laing mga tao. Ipasa ba? Sunan ka anang gi sulti ni Governor Chavit Singson nga paimbestigahan ang Northern Ilocos, ano na, Ilocos North, Norte, kay daghan sa kay ditong ghost o substandard nga projects. Umaingon man noon ang spokesperson, og aon sa to, mao ba to iyang giingon o katubang niingon siya nga kana ganing makig kuan ba to siya, makig debate, makigdebate bahin aning ghost project nga tinuod gyud na mao tingin ito. Niingon si Chavit, unsa man noon nga ang spokesperson ang gihisgutang Governor Chavit 22 to 2025, year 2022 to 2025, ipasa man hinuon ni si tawag nila na si Auntie Claire, ipasa man noon ngadto noong panahong Duterte siya, oh, og mag mao tingin ito og mag debate, gi gidebatihan noon ta na panahon pa ni President Duterte kay daghan man sa to ghost project dito. Ay, ang gihisgutan gani 2022 to 2025, dadon gyud niya ngadto sa unahan. Ngano man? Kay di gyud sila moangkon. Ang ila ra gyung ipalabas karon nga sila gyud maoy tarong, nga kunohay ang atong presidente mao gyud nagpangulo kuno for the first time in the Philippines nga mag-imbestigar bahin aning corruption. Pagka lisod. Muna dili ta mga manluluwas. Nga karon mag-file na sad silag impeachment bahin aning 125 million nga questionable kuno nga confidential fund spending sa Office of the Vice President. Ibalik na sad nila karong February kay mulapse naman tong one year nga dili pa pwede maka-file. Mo-file na sad sila. Pila na say gastuhon ana para pag-file anang impeachment? Dako kayong gastuhon. Nya unsa may ilang giimbestigahan? Ang 125,000 million nga confidential fund nga gi rolled out na sa COA nga why problema, why question. Ang COA na nagsulti ana, ang atong official auditor, auditing office sa gobyerno. Nya ang House of the Representative mo file yung impeachment kay questionable. Pero ang mga confidential fund nga billion-billion sa Office of the President and other offices, why investigation? Kumusta ka tong ila dito sa opisina? Wa sa kay question ang kuha dito. Na ruled out na ka to. Na na justified na ka to. Wa man. Ari gyud magsigbalik-balik. Unya ang gastuhon ra ba nga kwarta para sa impeachment, ang atong mga buhis, unya inutang na ra ba na naa ang ilang gastuhonon? Inutang na. Nya kinsay mo bayad sa utang? Kanang imong tupad. Ing na mugasto ka para impeachment, ing na ba? Ina mugasto ka para sa impeachment sa atong Vice President. Ing na ba? Kamo mga igsuon, OFW o kita din his Pilipinas, mugasto pa ta para sa impeachment sa Vice President o palahuso na lang na nato hangtod sa matapos ng ilang termino? Wa man kita mugasto sa pag imbestigar anang ang Office of the President and other offices sa gobyerno nga purting daghan ng korupsyon. Magsige tag gasto anang naang gi, gi tagaan nag positive finding sa kuwa. Pagka wa maigo. Mao na nga kita ra bay pabayaron ana nya inutang na ha. Ang atong utang karon hapit na mo 18 trillion pesos. Nya nana say umaabot nga almost 2 trillion nga utangonon bahin aning 2026 nga kaning budget. Nya kurakuton ra na. Nya di ra ba kadot ang atong investigasyon ngadto gyud sa utok sa korupsyon nga naa ni sud gani sa ato nang isud na daan sa atong budget. Kinsa man gyud ang tinuod nga korap nga nasud man sa atong national budget ang korupsyon? Kinsa may tinuod nga korap? Kailangan pa bang i-memorize yan? Oh, naigiingon sa kanta nga kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa budget mo makikita ang kanilang damdamin. Ana. Di ba? Mausad na ang Ginoo. Ang sala nakita na na niya. Ang atong sala nakita na na. Ang makamatay nga sala kanang di ka moangkon nga ikaw makasasala. Dili ta moangkon nga kita hukmanan tas Ginoo. Labaw tanan di ta moangkon nga luwasunon tas Ginoo. Nga ang Ginoo ray makaluwas nato og iya tang luwason basta mapaubsanon tang moangkon sa atong panginahanglan. Mo nang niingon diri sa unang pagbasa, kung magampo ta sumala sa iyang kabubuton, ihatag gina niya nato. Na karon ay nalusno or ni landslide ang landfill sa Binalio, Cebu City. Gituohan nga daghan pang missing. Posible nangamatay na. Nanong ni landslide man ang landfill? Ha? Tungod kay wa himua ang sakto nga measures sa paghimog landfill. Gikumpiyansahan na himong bukid nga perting dakua nga pulos basura. Unya wa wa ma maghuna-huna ang nagsigig yabo o na, ang nagtugot nga magpayabo nga sooner or later mo erode gyud na kay di man na siya natural nga yuta, di man na pugo nga yuta, ga pile-pile ra man na diha. Nya perti nang dako ang bukid, nya gahimog structure diri sa ubos. Na ay nagtrabaho sa ubos. Di inig-irog ana. Ngano man nga ang mga landfill area sa Singapore, perti maginandaghanag basura nila, wa man lagi ni landslide. Nganong ang landfill area sa Japan, perti masan ang basura nila, wa man lagi mo landslide. Nganong sa Pilipinas ni landslide man, o labi na gid sa Cebu. Ang sunod ana, Compostela na sad, or Liloan. O ana, kay kumpiyansador kay ta. Kana lang kung ato mga daan diha, na ay mga lungag, wa gyud sign nga naay lungag, mukalit lagpaka ang ligid sa imong sakyanan. Magkaot diha sa kilid, wa gani reflector. Pagkakumpiyansador, unyag nanay mahog nga mga motor, nanay mga bangga nga sakyanan, o na pasad magpa-rescue-rescue, balita dayon, balita. Lingya imong tupad. Ing naway peligro dito sa inyong kilid. Naway peligro dito, way hazard dito. Pareho na mga sakyanan nga anha i-parking sa kilid sa daan, na magitay balaod nga wa gid na i-parking. Nganong parkingan man gyud? Dili din na hazard nga imbis nga ang usa ka sakyanan anha moagi ana nga lane, kay di ay gaagi sad nga sakyanan diri sa counter lane. Ang mahitabo, ang kani nga sakyanan nga nianing lane imo man giparkingan, musod na diri sa pikas lane. Hazard na na, musugat naman siya, di ba? Hindi man mo musanong. Ako, di ko driver, ako lang nang gi-analyze. Nya inig sugat niya og naa niya dito'y hubog o naabay na highball nga sakyanan. Gatuo siya mo brake, nya ning ana siya dire, wa na dito'y brake di ay. Di purting igua niya. Pero di pa to aring lane, akad to mamatay itong nag way brake. Pero siya lahos ra, kay wa may nakaharang. Iro pananglitan kanang inyong mga iro. Naa magitay balaod nga no stray dog allowed, nga maglakaw-lakaw ana na ang daan or maglubog anang daan. Nganong buhi-buhian maginang iro? Di pa gid ta makakat-on nga pila ka buok na ang nga ospital. Ako, kapila na ko nakatabang og gasto anang naang na ospital, nga bali ang tiil, nga bali ang bukton tungod anang iro. Mo na maglagot ko ng iro kay maapil ko gasto. Napaakan og iro kay galubog ang iro desdan, ang bata gaduwa-duwa, nayatakan, sikmat og kalit, paakan. Oh, tira na sad anang tawag na rabies. Oh, nya duha ra may ihatag nga libre o to katuluhon man, kaupaton man, mao na. Gasto na sad. Ambong lang ta ng mga iro. Kay di man gyud motuman. Nya buot mo na mo. Amo mo ng iro. Buot mo na mo. Ah, sige. Ibutang na to. Maabot ang panahon nga ang imong anak mao'y mapaakas iro or mao'y magdag motor, matumba o mabali ang tiil. Unsay imong bation kung ang imo ng anak mo'y maigo? Maorasan na kaning drugs. Mag-war against drugs. Unya, prisuho na noon ang dunay war against drugs. O sige, maabot ang panahon nga ang imong igsuon or ang imong anak mo'y ripon, mo'y patyon. Unsay imong bation? Isip officials gobyerno, nagsuko-suko anang war against drugs. Mga igsuon, kung maminaw tas Ginoo, daghan tag mapamalandungan nga dili gikan nato, kanang gikas Ginoo. Kinahanglan ang atong ang ato bang hunahuna, atong ius-us kining atong garbo, ius-us nya kinsa may atong isaka ang hunahuna sa Ginoo. Mo na iningon si Juan, kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Naataroy gipamaligya nga slot. Sa inyong paminaw, inyong ius-us ang inyong expenses unya inyong iuswag atong slot. Zaman us-usi ang inyong personal gasto nya isaka ang atong slot. Unsa na maro itong slot? Naaman tay pista senior karong this January 31, nya naatay sinulog competition sa Siyam ka kabahin. Nga na nag nakasinulog na ba mo dinhi? Kana bang inana ba competition ba, nakasinulog na mo? Uy, mga matay na lang mo, di mo katilaw ana. Nya. Dili man ta makaadto sa sinulog yun nga competition kay layo, dako biyag plite. Maghimo tag ato dinhi, at least naatay glimpse ba unsay mahitabo didto sa Basilica o sa Cebu City. Magsinulog competition ta. Mao na mag-budget-budget pod ta. Gamay ra gud ang atong budget para lang ta malingaw, mga 1 million ra may among budget. Ana, 1 million. So mo na namaligya taron og special slot gikan gahapon hangtod ra nis January 31, 10,000 ka slots nga gitawag natog PSSPP. Unya mao ni ang tema sa nato sa Sinulog. Pit Señor, unsay sumpay? Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Kay matod pa sa atong mga team sa PPC o sa PYCC o Finance Council, "Pader, sakit baya kay nato nga naatay na nga namatay nga mga igsuon, nabahaan ta, mga balay karon gubaon pa. Pero tungod ni Señor Santo Niño, atong ipakita nining atong selebrasyon nga naagi paglaom." Ah, mao na nga naagi paglaom nga maka-raise ra gyud ta aning 1 million. Lingyay mong tupad. Ingna, motuo ka nga maka-raise ta ana. Oh, anaw ha, unsaon na to pagkwenta? 10,000 ra ni katag 100 pesos. 10,000 ka 100 pesos. Ang lumulupyo sa tibuok natong parokya naas mga 60,000. Kung mamalit lang na og tag sa kaslat gikan karon hangtod sa 31, di pila kay atong kuan makuha? Di ba, no? Nya ang ato pang online parishioners, naa na koroy mga 200, pila ni? 50, 283,000 ka subscribers. Ug mamalit ni sila tagsa lang kaslat para aning atong event. Pila na ka pila kay ato makuha karong January 31, no? Unya si Santo Niño na mag-igo ninyo. Kay kining maong slot para manipag-highlight ni Santo Niño dinhi sa atong parokya, para manipaghatag og paglaom sa mga tao nga wa nay hapit paglaom karon dinhi sa atong parokya. Congratulations sa mopalit. Kay tagaan sad mo sa Ginoo sa inyong panginahanglan. Pero kana gyung di mo palit, stubborn gyud kaayo, basig nakasala na mog ikamatay nga sala. No. Nya nalipay pod ko, nagsugod na tag trabaho rog mga balay, nag-clearing na sa mga area nga trabahoanan. Unya, praise the Lord, ang atong DPR niabot nag 31,822, makahimo na ni siya o more or less 53 kabalay. Yes, pakpak. Tos, naay ni anhi gahapon nga niingon, "Pader, mo palit mi." Tulo man sila kabuok, pamilya tingito sila. "Unsa may inyong paliton?" "Kadtong DPR." "Oh, ikaw man tong nisaad nako." "Oh, ako may bitaw to, pader. Amo na nirong ihatod katong nisaad og lima kabuok ba." Oh, gihatod na gahapon. Mura mamog. Mao ni mga tao nga kuan niya. Muingon pa gyud, "Pader, ayaw in town i-announce. Nga naman, pobre in town kay mi, pader, mauwaw mig mahibaw-an." Sunan ka na. Amo lagi ning gihimo kay maluoy gyud mi sa mga wa may balay. Naa man mi among balay, so naluoy lang mi suway balay. Pagkanindotang batasana, no?